Nadakpan ang usa ka 40 anyos nga babayeng mag-uuma sa gilusad nga anti-illegal drug operation sa kapulisan ug PDEA 10, Bukidnon Provincial Intelligence Unit kagahapon Enero 19, 2025 sa Cabangahan sa Malaybalay City, Bukidnon. Nakumpiska sa mga otoridad ang 150.3 nga gramo sa gidudahang shabu nga kapin 1 million pesos ang gibinabanang kantidad. Giila sa mga otoridad ang sospechado nga si alias Daya o residente sa Pasayanon, Kalilangan, Bukidnon. Gikustudian na sa Malaybalay City Police Station si alias Daya. Samtang mobalor sa 800,000 pesos sa gituhang shabu ang nasakmit sa joint checkpoint sa Task Force Davao sa Sirawan, Turil, alas 2:45 kaganiyahang kaadlawon, Enero 20, kauban ang kapulisan. Sakay sa kotse ang mga suspect ang sila alias Invensor, 45 anyos, o alias Christopher, 42 anyos. Gikustudiya na sa Turil Police Station 8 ang mga suspect.